Magluto ta mga higala og bugas nga mais. Mao ni ang lamian nga pagkaon diri sa probinsya. O mag-init tag tubig, niyan ka bukal na isunad ang bugas nga mais. Ngana lang kutaon mong kayon nya ibana ni mog tubig. Kinahanglan igo lang siya mulabaw og gamay. Balik ni mog sunad unya imo nang paanokan. So taod-taod ubas na kayo wa na luto na mga una ta siyempre. O di ay sudan nga sinugbang nga bangos kagahapon pa giinit lang og ang kaldereta nga buto-buto gahapon pa giinit lang. Wa na lami na kayo. Basta mais gani ang hisgutan diri sa probinsya, maunay pinakalami nga pagkaon. Labi na sa mga pares namo nga pobrehon lang. Enjoy gihapon. Daghang kay salamat sa grasya nga kanunay among madawat. Mao ra to, maayong adlaw sa atong tanan.